Maayong buntag sa tanan, usa ka dakong kahigayunan nga gitugot sa Ginoo, adin ang mga gadget magamit aron dili makapugong, labi na gayod nini nga higayon nini karon nga adlaw karon nga diin usa ka selebrasyon ang gikinahanglan. Happy Easter Sunday di sa tanan. Ang Easter Sunday usa ka selebrasyon sa paghinumdum diha sa pagkabanahon ni Ginoong Hesukristo. Luyo sa iyang kamatayon, aduna gyoy katumanan ang tanan nga gisulti diha sa pulong sa Dios nga pag-abot sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. Og nini nga higayon mao kini ang ato karon nga pamalandungan. Unsa man ang mga events, unsa man ang mga panghitabo sa panahon sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So atong basahon ang pulong sa Dios, usa lang kini ka istorya diha sa Juan kapitulo 20. Ato kining tan-awon o basahon kini ang tibuok nga kapitulo sa Juan kapitulo 20 o makit-an nato diha unsa man ang mga panghitabo ngano nga gikinahanglan hinumdumon kining pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Apan sa dili pa kini moadto kita mga igsoon sa mga pag-ampo, mananghid una kita sa Ginoo aron nga kita pamalandungan usab tagaan sa Ginoo og kaalam aron nga kini karon nga kanang kahigayunan kanang dili mahimo nga kawang kundi maghatag kini og pagtulon-an kanimo og kanako og kanatong tanan karon nga di nagapaminaw nini. Magaampo na kita, labing gamhana namo nga Dios nini nga kabuntagon kami nalipay Ginoo sa bag-o na usab nga adlaw nga imong gilugway sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat o Dios din ikaw nagtugot nga makahimo kami sa paghinumdom sa mga higayon o sa mga paghitabo Ginoong Dios nga diin ikaw nabanhaw gayod. Nagpakita ngadto sa imong mga tinun-an, nagpakita ni adtong imong mga tinudloan o nagpakita usab kanamo, nagpabati kanamo nga ikaw Ginoo buhi nga din kanunay Ginoong Dios nagauban kanamo. Salamat Lord nining kabuntagon ikaw magauban sa matag usa labi na sa tanan nga rin nagapaminaw karon ikaw Ginoong Dios magkatabang kanila, ikaw magatudlo kanamo, magapadayag kanamo sa langit mo nga kaalam sa pinakasimple nga bahin Ginoo nini nga kabuntagon. Lord naghangyo kami sa langit mo nga kaalam nga imong ipadayag kanamo karon nga kabuntagon. Wala kami kahimuan Ginoo. Apan Lord kung galing man ang among mga kasalanan mo'y mahimo nga babag aron lisod namo ang pagsabot, lisod namo ang pagkat-on sa imong mga pulong, naghangyo kami nini nga kabuntagon nga imo kanang kuhaon, imo kaming pasayloon Ginoo. Lord, gisalig nako kanimong tanan. Gipasalamatan ikaw Ginoo nga mag-uban kanamo nini nga kabuntagon. Kanimo ang tanang mga pagpasalamat dungog ug himaya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Yan. Ang pulong sa Dios diha sa Juan kapitulo 20 nag-ingon dinhi sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan og nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya, si Pedro og ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan og iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro, sunod kaniya og midiretso ngadto sulod sa lubnganan. Og nakita niya dito ang panapton nga lino og ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya na mauli ang mga tinun-an.
Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawas sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Babay nganong naghilak ka man. Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarug didto apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus og miingon sa Hebro, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako makabalik sa amaan. Adto hinoon ang akong kaigsuonan ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Sa pagkilom-kilom na ni adtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Unya gipadala ako sa amahan. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makakita ko nga og ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak og uban kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus og mitindog taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang pulong sa Dios magapanalangin sa matag usa nini nga kabuntagon. Mga igsuon, si Ginoong Hesus nahigugma kanato. Si Ginoong Hesus nahigugma kanimo. Nga tungod sa iyang dakong gugma, siya nagpakamatay dito sa krus. Ug ang dako nga kamatuoran nini nga kabuntagon nga paghuman sa ihang nga kamatayon sa dihang gilubong na siya, pag-abot sa ikatulo ka adlaw, siya nabanhaw. Dining higayuna,
Dini nga istorya karon nga kabuntagon nga din atong gipamalandungan. Dunay tulo ka mga panghitabo nga din ginahimo ginapadayag ni Ginoong Hesus dili lamang kanimo, dili lamang kanako, apan kanatong tanan karon nga din nagapamalandong og nagapaminaw, nagatan-aw sa istorya sa kinabuhi ni Ginoong Hesus unsa man ang kamatuoran sa dihang siya nabanhaw. Unsa man ang gusto niyang ipadayag diya kanimo og diri kanako bisan pa sa iyang mga disipulo, bisan pa sa iyang mga tinun-an, dunay gipadayag si Ginoong Hesus. Dunay pulong nga diin pinakaimportante og naghatag kanato og mga pagtulon-an, maghatag kanato karon og kasulbaran bisan pa sa ato ang sitwasyon. Si Ginoong Hesus sa dihang siya nagpakita ang pinakaunod nga atong makit-an sa dihang siya nagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an, miingon siya, mainyo ang kalinaw. Kanang word nga kalinaw. Kanang ingon ba nga, peace be with you. Mao na ang unang nga promise ni Ginoong Hesus nga iyang gipadayag kanato. Nga whatever circumstances, whatever persecutions nga miabot sa atong kinabuhi, unsa man ang kayagaw karon sa ato ang kalibutan, dili kana maoy mahimo nga unod sa matag usa ka kinabuhi tungod kay sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus ang unang nga pulong iyang gipadayag sa dihang siya nagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an, niingon siya, peace be with you. Ang kalinaw, mainyo ang kalinaw. Maunay gibalik-balik ni Ginoong Hesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Tungod kay dunay gusto niyang ipadayag nga taliwala man niini karon nga kalisod, taliwala man niini karon nga kayagaw sa ato ang kalibutan, sa ato ang palibot, ang Ginoo gusto nga mabatunan nato ang kalinaw. Gusto sa Ginoong Hesus ni Ginoong Hesus nga ipadayag kanato mao nini asya karon nga naghimo kita paghinumdom unsa man ang katuyuan di ay niining ihang pagkabanhaw. Tungod kay si Ginoong Hesus dili gusto nga ang iyang mga kanakan, dili gusto nga ang iyang mga disipulo o iyang mga tinun-an kanang magkayagaw nga mahitabo ba nga kay wala na si Hesus, sila magkabulag-bulag. Apan si Ginoong Hesus kanunay naga-emphasize, unang pulong nga iyang gi-emphasize kanato, ang kalinaw mainyo. Mainyo ang kalinaw. Gusto ni Ginoong Hesus nga mabatunan nato ang kalinaw bisan pa taliwala nini nga kalisod karon. Igsuon dunay kanang naang akong gikahibalag kaganihang buntag nga istorya nako nga tao nga noy unsa may imong ikasulti niini karon nga kanang kagubot. Naingon siya, lisod yun kaayo, Brad, kay kanang naang dili nakapuydi mo gawas og dali-dali. Dili nakapuydi nga kanang naang makahimo sa naanda nimo nga bulhaton. Ningon dayon ko siya, pero kana tanan noy, duna bay positibo para sa imuha. Oh. Ningon siya, unsa may pananglitan imong nakit-an? Kung batunan nato ang kalinaw, kanunay ba nga magtudlo ang Ginoo kanato? Kanunay ba maghatag og pagpakalma ang Ginoo kanato? Nganuman, lisod kaayo bisag moadto ka og palengke tungod kay wala nay tricycle. Pero kaniadto, nasayod ta kaniadto nga bisan 7 kilometers, 10 kilometers, kung gusto ka nga mo eskwela, imo gyud nang baktason. Moabot gyud ka dito. Bisag unsa kalayo ang eskwelahan at tuon gyud nato. Same gihapon ang sitwasyon nato manggod karon, ang pagtulon-an manggod nga gipadayag kanato karon, tungod kay nagpasayon na ta, gusto na ta og sayon. Nga bisan duol ra kaayo, gusto gyud nga sakyon og motor. So pagsakay og motor, pasayon lang yun ang tao. Gusto sa Ginoo nga tudloan ta nga kung unsa man ang kaniadto nato nga kinabuhi, dili ba unta mausab? Dili ba unta nga mahimo nga kanang pahimuslan lang tungod kay sayon lang lagi. So mao man ang naa siya nga ang mga tao kaniadto dugay kaayo o taas kaayo ang kananaang length sa ilaha nga kinabuhi. Tungod kay naay insakto nga exercise, naay insakto nga diet, insakto nga kananaang pagkaon.
Pero sa kita karon pinakadali nga pagkaon mo ay pinakasayon na to. Pinakadali nga himuon mo ay pinakasayon na to. Tapulan na kayo ang tao ba? Mao man niya siya karon. So, ang Ginoo dili gustong magkagubot ni ana tungod kay nganuman ang atong mga anak kaniadto kanang usa ka sitsit sa ginikanan sa amuab. Moabot sulod dayon sa balay pagabot og alas 6 kay mutawag ang inahan sulod. Karon ang mga anak karon bisag gabi himuon na nga adlaw, dili na matulog. Gabi himuon adlaw now. Kini karon gihatagan ta og kahigayunan ba sa atong panggobyerno og ang Ginoo naghatag og kaalam sa atong panggobyerno nga mobalik gyud ta sa kanhiay. Usa man nini agod kapag tulunan nga kinahanglan pag yun ay atong kanang hinumdumon unsa man ang kaniadto ug unsa may nahatag nga kaayuhan niana. Di ba dunay positibo nga mga panghitabo? Lamang kung magsigi ta og lantaw sa negative nga mga bahin, lamang kung gusto lang ta mututok permanente ni anang negatibo, then walay kalinaw ang atong kinabuhi. Apan si Ginoong Hesus nabanhaw siya, nagpakita siya ngadto sa mga tinun-an, doon na siya katuyuan nga karon makadungot sa mga pulong tungod kay dunay gusto ang Ginoo ipadayag kanato ang kalinaw. Maangkon nato ang kalinaw. Ug mauna ang kagustuhan sa Ginoo. Jesus offers and promised peace to His disciple. Naghatag og kalinaw. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Bisan pag unsa kalisod sa kalibutan, bisan pag unsa karon ang ginahimo sa kalibutan, den tan-aw na to ang positibo nga bahin. Unsa man ang nakahatag og kaayuhan kanato. Diba? So, usahay mahadlok na. Kaniadto, kahadlokan na to ang atong palibot. Pag abot o kagabi, mabala ka na dayon ta, uli sa balay. Dali-dali na uli. Pero karon, salamat sa Ginoo. Tungod kay doon na nagabantay. So, doon na mga frontliners. Wala mahitabo nga gipahitabo ni karon ang COVID kung walay solusyon, kung walay ginahimo ang Ginoo. Busa igsuon, dako ang paglaom nga gihatag sa Ginoo. Dako ang pagpadayag sa Ginoo kanato karon nga kabutagon, ang kalinaw mainyo. So una nga promise sa Ginoo ang kalinaw nga atong maangkon. Ikaduha sa verse 22. Tan-awon ra nato ang verse 22. Unsa man ang giingon niya? Human siya ingon nga ang kalinaw mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya doon ay gibuhat sa Ginoong Hesus. Gihoy pa niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ang saad sa Ginoo nga atong dawaton iyang ihatag, ipadayag kanato ang balaan nga Espiritu Santo. Nganuman ningon siya mubiya siya nini nga kalibutan apan maghatag siya kanato og atong manlalaban. Ang balaan nga Espiritu mo'y ihatag ni Ginoong Hesus kanato. Gihoy pa niya ang mga tinuanan kanato usab. Naa ang balaan nga Espiritu nga andam sa panahon sa kalisod, andam nga atong dangpan. Pinaagi sa mga pag-ampo, magapangayo kita ngadto sa balaan nga Espiritu nga giyahan kita, nga giyahan ang atoang panggobyerno, hatagan og kaalam unsaon pagsulbad kini nga problema. So ikaduha nga saad ni Ginoong Jesucristo sa dihang siya gibanhaw, sa dihang siya nabanhaw. Ang ikaduhang saad niya mao ang balaang Espiritu. Ihatag niya kanato ang balaan nga Espiritu nga mao'y magagiya sa matag usa. Dili mo biya si Ginoong Hesus. Nawala lang siya apan duna siya gipabilin kanato pinaagi sa balaan nga Espiritu. So ang Dios kanunay buhi, kanunay nato nga mabati ang iyaha nga presensya pinaagi sa balaan nga Espiritu. Kanunay ta nga adunay kahigayunan nga muduol ngadto sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo tungod kay ang balaan nga Espiritu mo'y mag-guide kanato, mo'y maggiya kanato, mo'y muhatag og katubagan kanato, mo'y maghatag og comfort diha sa atong kaluyahon. Ang balaan nga Espiritu mo'y atong pangayoon nga mao'y maghatag og pag-comfort kanato. Luyuman sa mga kasub-anan, ang balaan nga Espiritu mo'y atong pangayoon nga mao'y maghatag kanato og kalig-on. Mga igsuon, dili angay kabalak-an ang atong sitwasyon karon tungod kay dunay katumanan nga si Ginoong Hesus nabanhaw.
aron muhatag kanato og kalinaw. Si Ginoong Hesus nabanhaw tungod kay mo padayag siyang ipabilin niya ang balaang espiritu kanato. Tulo lamang ka punto nga gipadayag ni Ginoong Hesus alang kanato. Ikatulo, sa verse 23, niingon siya, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini, kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Ang pagpasaylo nato sa atong isig katao. Doon na ba'y kalinaw nga babatunan nato kung kita dunay kananaang kaaway? Doon na ba'y kalinaw nga mabatunan nato kung doon na tayo mga pagdumot? Then, sa Ginoong Hesus, nagpabilin, naghatag og mensahe. Mensahe sa pagpasahilo. Alang ka nato. Igsuon, ayaw kalimti. Nga during the last words of Jesus Christ, sa 7 sayings, ang unang pulong nga din gilitok ni Ginoong Hesus. Sa dihang siya ginagmalan, sa dihang siya gilutos, sa dihang siya gisakit, unsa man iyang gisangpit ngadto sa samahan. Ingon din siya, Father, forgive them, for they know not what they do. Ngano nga gilitok ni Ginoong Hesus? Unsa man ang katuyuan ini, unsay koneksyon ini sa iya nga pagkabanhaw. Sa iyang pagkabanhaw, siya nagtudlo sa pagpasaylo. Nga mahibalo sad ta magpasaylo. A good example nga gipadayag ni Ginoong Hesus sa dihang siya gilansang didto sa krus. Iyang gipadayag ang iyang kaugalingon. Father, forgive them, for they know not. Kita ba? Makahimo ba ta? Paglitok ni anak, labi na gayod kung dunay mga tao nga din nagahasol ka na to. Kita ba? Makahimo ba ta paglitok ni anak? Basin unya igsuon. Dili lang ta mahatagan og rasyon, dakkan na kay bagot-bot na to. No? Basin unya igsuon. Kanang ang nakita na to atong silingan, gihatagan og rasyon niya. Kata gilabyan na ta, wala ta gihatagan og rasyon. Bagot-bot na dayon ta. Wala ta masayod unsa ang mga katuyuan. Ang atong gobyerno naningkamot usab sa pagtabang kanato. Father, forgive them, for they know not what they do. Mao na ang gipadayag ni Ginoong Hesus. Tulo ka mensahe nga din iyang gibilin ngadto sa iyang mga tinun-an. Tulo ka mensahe nga iyang gibilin diha usab kanimo. Ginoong Hesus nagsulti nga ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Peace be with you. Second promises of God. He promised the Holy Spirit nga iyang ibilin nganhi kanato. Nga iyang himuon nga ato nga magbalantay. Nga kung wala naman siya, tuwa na siya sa amahan, naa ang balaan nga espiritu nga iyang ibilin kanato. Mao'y mahimo nga giya diha sa tong pagkinabuhi, subay sa kabubuton sa Ginoo. Third one, nagtudlo siya kanato sa pagpasaylo. Igsuon, tuoy sa Ginoong Hesus nga siya maong Mesiya, siya ang anak sa Dios, og diha sa hugot nato nga pagtuo ngadto kaniya, makabaton kita og kaluwasan. Makabaton kita og kinabuhi. Verse 31, makita nato nang naa siya. Tuhoy nga sa Ginoong Hesus, nabanhaw siya tungod sa iyang katuyuan, tungod kay dunay katuyuan dinhi kanato. Ang katuyuan sa Ginoong Diyos ni Ginoong Hesus nga ang kalinaw atong mabatunan. Dili malipay ang Ginoo nga kanunay ang atong hunahuna gubot, nga kanunay ang atong hunahuna walay kasulbaran. Kung magpabilin ang imong hunahuna nga gubot o walay kasulbaran, kini karon nga problema, dili gyud ni katagan o kasulbaran. Apan diha sa tubangan sa Ginoo, ang Dios kanunay sa iyang pagkabanhaw, kanunay siya nagpadayag kanato nga ihatag gyud niya ang kalinaw. Whatever problems igsuon tuhoy, kini karon nga kaguliyang dunay kasulbaran nga giandam ang Ginoo. Dunay kalinaw nga giandam ang Ginoo kanato. Andam ka ba igsuon?
Andam na ba ka nga magmaya tungod kay si Ginoong Hesus na banhaw? Sa iyang pagkabanhaw, isa sa katuyuan, iya gibilin ka nato ang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu mo'y magagiya ka nato, magtudlo ka nato, maghatag ka nato o kaalam. Aron ang tanan nga kabugaton, mahimo kining nagaan. Aron ang tanan nga din bugat para ka nato, gaan kini diha sa Ginoo. Dangop sa balaan nga espiritu, kampo ngadto kaniya, katagan kaniya ug langit nun nga kaalam. Ikatulo, bato ni ang pagpasaylo. Kung dili ka makapasaylo, sumala sa pulong sa Dios. Kung dili ka makapasaylo sa imong isig katao, dili ka usab pasayloon sa Ginoo. Even si Jesus Christ naghatag og dako nga example. Siya mismo, bisan sa kasakitan, bisan miabot na nga gilansang siya sa krus, siya mismo naghatag og example. Father, forgive them, for they know not what they do. Igsuon ang hagit kanato ini nga kabuntagon. Ang imong kasing-kasing andam na ba sa pagdawat sa Ginoo? Pagtuo nga siya lamang ang makaluwas kanimo. Wa pa nimo nabatunan sa Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, then ang kasalanan mao ang naghatag o kabugaton sa imong kinabuhi. Walay kalinaw nga imong maangkon kung dili nimo batunan sa Ginoong Hesus nga maoy, dili nimo tuhuan sa Ginoong Hesus nga mao ang manuluwas. Siya nagpakamatay kanimo, gihigugma kaniya. Mahigugmaon sa Ginoong Hesus. Katungod siyang dakong gugma, ang imong mga kasalanan, andam na niya nga pasayloon. Igsuon, dawata siya sa kinasing-kasing. Dawata ang kalinaw, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Mabutunan kini nimo nga kalinaw kung ikaw mutuo nga siya mao ang anak sa Dios, nga siya mao ang manluluwas. Walay laing dalan aron makabuton og kaluwasan, aron makaadto ka sa langit. Only Jesus Christ. He is the only way, the truth, and the life. Usbon ko, tulo ka mensahe ang iyang gipadayag alang kanato. Wala na himo kawang, wala na himo nga dili kanang angayan nga atong hinumdumon ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Tungod kay ang kalinaw mo'y gusto sa Ginoo ibilin alang kanato ang iyang balaan nga espiritu o ang iyang pagtudlo kanato sa pagpasaylo ngadto sa uban. Ginoo, salamat. Salamat sa kahigayonan, Lord, kay magitugot alang kanamo. Kadi nagamit Ginoong Dios bisan pa ang mga gadget aron dili kapugngan Ginoo ang among paghinumdom, pagselebrar sa imuha nga pagkabanhaw. Salamat, Lord. Nga diha sa imong pagkabanhaw, naghatag kini kanamo Ginoong Dios og dako Ginoong Dios nga kahigayunan. Nga din ang kalinaw mabatunan sa matag usa. Salamat Ginoong Dios nga kini nga mga pulong magpabilin o magtudlo kanamo Ginoo, maghatag kanamo sa dako nga paglaom nga diha lamang kanimo Ginoong Dios kami makaangkon. Salamat Lord. Salamat sa imong pagpalansang ngadto sa cross. Salamat sa imong pagluwas kanamo. Bisan sa among pagkahugaw, bisan pa sa among pagkamakasala, ikaw Ginoong Dios nagpasakit alang kanamo. Ikaw nagpakamatay alang kanamo. Ug ikaw nabanhaw aron ikaw magpadayag sa imong dakong gugma nganhi kanamo. Salamat Ginoo. Ikaw magapanalangin sa tanan nga nagadungog nini karon kay imong mensahe. Salamat sa nagapatalinghok. Salamat sa ilang matag usa kinabuhi. Ang kalinaw ipilin ngadto kanila usab Ginoo. Bisan pa Ginoong Dios sa imong mga kanakan nga imong gikamit nini karon nga adlaw Ginoo. Sa mga alawiton kadiin gipadayag diha kanimo gihalad kana kanimo. Salamat Lord sa imong paggamit sa imong mga anak. Bisan pa Ginoong Dios kini nga studio, ang Dark and Gray Studio. Salamat Ginoo. Ikaw kanunay magapanalangin kanila, magtabang kanila. Salamat Ginoong Dios
nga imong gipadayag nga angay lamang ikaw Ginoong Dios kapasidunggan, ug ang tanan nga mga butang dili kapungan. Salamat sa mga gadget Ginoong Dios, usa kini kagasa imong gipadayag kanamo. Busa nining kabuntagon, kanimo lamang ang mga pagpasalamat, dungog ug himaya pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Happy Easter Sunday.